Speaking of it. Real talk! Kusog ni siya mukha o itlog ka na ba yung dunay mo utog? Mura ba kitang ningon, mura sa katong bayot ningon og gibidyo di ay nimo ko. Oh, kay kisugong ako nimo. Dapat yung kanaybawan ni Bisliman. Kanina daw siya, nangabang iya pa dyan daw ang gipaabangan. Unsa ka, second owner? Ganon kaya ka manino nakatbang, mura kang nakakatkat sa dakong punuan nga tawan kay imong naong katawanan.